Hi guys, it's me again. Ako ni Bidoy Bisaya, Tatak Bisaya, Tagailigan. No, karon Domingo, ako'y trabaho. So nako diri sa Kaong Payag, no. Snack og linungag nga saging, hinog. Lami kayo ni no, manakog kaon, nakaurot na og isa ka buok, no. So basta ingon ani. Tara ko rin sa balay. Oh, sa uban sa akong bata. So, lingaw ako ang akong panahon, akong ilingaw-lingaw, akong oras ilingaw-lingaw na ako sa mga alawiton. Siyempre mga Binisaya pud nga alawiton, no. So kantahan ta mo guys, no, kantahan ta mo Bisaya, no. Bahala wala ta instrumento mo kanta ko ay lang mo kuan katingala kay ang tingog nako ingon ani ra gyud ni dili ni siya nindot. Di po kayo bati, no? Pangpawala lang ni sa ako ang mga kuan ba, mga kakapoy sulod sa kasimana, sig trabaho, init kayo. So, mayo po ni siya kanta nindot ni basin ganahan mo ani, no? Bisaya man ni nga kanta para sa katong mga kailan ako, mga amigo nako diha nga medyo ang naay mga pangutana sa ilang kinabuhi na mga kaguliyang, no? Katong mga tao nga down kayo spiritually, no. Basin makatabang po ni nga kanta, no. Kay kini nga kanta mo na mas makatandog ni para nato nga mga kanang nagkaroon og mga pangutana ba sa nahitabo sa atong kinabuhi, no. Or kung nagkaluya man ta sa atong faith, sa atong pagtuo, no, sa atong spiritual down man ta. So nindot kayo na magpapuno ta sa Ginoo, no. So kanta ta guys, no. Kung ganahan mo sabay, kung nakabalo mo ning kanta, sabay mo, no? Susiha Ginoo ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo, pukawa ang akong nahikatulog nga paghigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug akson mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sama ka usa tagbawa ako, punon mo ani ako Ginoo. Susiha Ginoo ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo, pukawa ang akong nahikatulog nga paghigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug akson mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sama ka usa tagbawa ako, punon mo ani ako. Kupti ako ug akson mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sama ka usa tagbawa ako, punon mo ani ako, punon mo ani ako Ginoo. That's all guys, no. So now para sa mga kaila higala nako amigo diha or sa bisan sa uban nga wa makailan ako, no. Kung medyo bugat
or natay mga problema nga ginahambin ninadala, mas maayos to nga magpapuno ta sa Ginoo, mas maayos to nga iduol nato, isurrender nato tong kinabuhi atong kagalingon, no? Pwede ta mautana siya kay ang Ginoo matinud-anon nga mutubag, no? Pwede nato ipasusi ang atong kasing-kasing sa atong buhi nga Dios, sa atong magbubuhat. Kay siya ang makahatag kasulbaran sa tanan, no? Bisan pa man, no, na kay mga personal na kay problema sa imong pamilya or sa trabaho, kung estudyante ka sa imong eskwelahan, duol sa iya, no? Pagpapuno. So salamat guys, mayong hapon, no, Domingo karon. So hope nga tagana tog time duol ta sa Ginoo, no? Sagara Domingo, happy man na with the family, no? Hatag putag panahon. So mora to guys, salamat kayo ug God bless all.